Iya dia. Ayo di mana? Wari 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 wari. Haleluya. Awadis awadis. Awadis. Wari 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 wari. Wadi wadi. Halo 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 waris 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 wari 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 Singgar ka singgar ka. Hoy! Hilom ba? Pagtarong ha. Nagseryos ko para mawala akong madungagan akong power. Power. Ha? Okay pa busing. Okay. Magpadayon ko. Para na ako'y power. Wari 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 Hilom ba? Ahak, uy. Sige. wari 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 Paghilom ba? Paghilom! Kadungog ka! Balik-balik! Na! Isuran nyo oy! wari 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 Matay, naam na man ang balay dere. Gulang para ba ni sa akong lulo. Sa unang lulo. Bungot sa ukok si Tatay Markiboy manday na nabuhang. Matay, magpatag na ka kuno. Iksam ra ba namo sa matugma? Suko na ba kayto akong papa kay sikog ka zero sa exam? Sulayan ako patag na no. Makapasar ba ka ko ani ugma? Sulayan ka nako ang kahibalo ng tiguangan no. At tuon sa nako be. Noy Markiboy. wari wari Noy! wari Naara man ka diha. kilo mo kilo Noy. wari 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 Noy. Uy! Ay, ikaw man din na dong! Kapalo na ko unsay mong tuyo dire. Magpatagaan ka na ako, no? Sakto jud ka noy. Mayo, nataganan ako. Bayad dong. Pero joke ra to dong. Char. Sige. Lingkuri dong, lingkuri. Bakante pa kay natong lingkuranan niya. Unsa may unsa may imong akong ikaambag ani imong kinabuhi dong? Kuan lagi unta noy. Magpatag na unta ko nimo. Iksa man ko na mo ugma. Away problema. Natag-anan ako na inyong exam na puno na siyang number. Ay. Diborsyo. Wari tong kuha na to. Sangkap sa atong pagpanambal. Sige. Pagdali. Diborsyo. Yo. Layo mo ni. Mo na, layo ka ikong kuha na. Maog yan. Mau. Ye, mayo. Ulat sa daw. Dol. Sige, murag. Kuhaan man, murag na yung mga number siguro na yung isang uma. Unsa ni nga number? Kani, unsa ni nga number? Doy. 1. Tama. Kani, dong, usba, unsa ni? 13. Sakto. Last para mahibawa na to kung makapasar ba jud ka ugma. Kani dong. 23. La. Duol mo din. Diborsyo. Wando. Mayo. Wala. Usba daw dong. Unsa ni nga number? 23 lagi noy. Balik-balik mo ka oy bungot sa ukok nimo. Kani dong. Last na yun usba ang tanan. Kung makaila ba jud aning nambira. Kanay mao ba ni? Unsa ni? Kanay unsa ni nga number? 19. Yun. 19 yun. Yahak na. Oh yun. Okay na daw.
pasar ka ugma. Pasar ka. Laka dong, pasar na ka ugma. Kailaman na kang number. Mao na importante, mailhan imong number. 1 to. Unsa ni? Na kalendar ni. Ha, gamay. Inumdumi ugma imong exam kalendar ni. Oh, lakaw. Ay bayad nimo. Ay hara ko mabayad og makapasar ko Bayad noy. mo, ha? Ugma na. Makapasar ka ka ugma. Nga, maora man to imong nabawan. 1, 13, 23. Maora ka to, pero okay na kay to dong. Sakto na kay tong kahibalo nimo. Ora to noy. Daghang salamat. Salamat. Anong Pagdali. kailangan Bayan mo, oy. kong gawin? Upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Okay, go. 3, go. Ay, Ginoo. 3, go. Go. 3, go. Matay. Magpatag na ka ko no. Exam ra. 1, 2, 3, go. Ala. Okay. 1, 2. Nagkampat. So, namin dire karon guys. Go. Kalendar na. 3, go. Una, kalendar ni. Ha, gamay. Nung dumi ang mati mo exam, kalendar ni. Oh, lakaw. Ay, bayad nimo. Bayad. Diyan ako. Go. Bayad nimo dong. Kailan naman na kalendar. Ay sag ana. Ay, ginawa. Okay, balik. Go. 3, go. Manambal ta. Balik. 3, go. Manambal ta dong. Ayaw katawa rin. 3, go. Ha? Di ba? Sabi, go. Karoon, usbo na to itong plataforma. Mangayo ta. Kung maayo sila, mahatag sila og 1,000. Kung dili sila maayo, mahatag ta og... Ay po, katawa, Matang kung karo yan. Huwag na tama. Sige, sa tunga. Tunga na lang ako ang kamera, be. Okay. 1, 2, 1. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, di Japon.